Few moments later. Puya ni kinabuhi sa mga nguling, oy. Hala, si ate mo no? Atik-atik na si ate. Ay, padidi pa ko niya sugtan ng uyab-uyab. Mani mo nag-uyab di siya. Ya, uyab. Ha, kani. Ha, sumbong kang papa. Asa ba papa nimo ron? Umalis, mayawak siyang itak. Pupunta ata sa bundok. Abor din ito. Pupunta siya ng bundok. Oh, Pakibaw baka sama. Na ako'y good news and bad news. Ano sa good news ug bad news? Puya na yung balitaan ng good news, bad news. What? Sus, piday. Paminaw sana ako good. Asa man ka gusto mag-una? Sa good news o sa bad news? Ikaw nak ba? Kamo ba? Wa mo yung mga kuan sa inyong ginikanan ay? Mga babae mong buhat adto mo balay sige pasapa sa imong manguling ko. Manguling! Oh, ya, siguro, manguling na gitro ka na eh. Kaning sundanga, di na ni sa kahoy ni mo madukdok niya. Ano naman? Anhin na nato madukdok sa mga minions. Kaila kag minions ha? Unsay minyon? Muhatag sabutan ng mimi, hindi makinis English unsa mo. Ipa-eskwela ta mo aron magamit sa inyong pagkuan. Ah, sige. Di kayo Bisayan makinis ako. English. Ah, sige, bisayan ako. Mga unan. Ano? Ano naman? Ha? Kita ko ni ate og yahang uyab na pa. Kuy-kuyog sa agis na dida. Wa ka kita. Nitsugas! Uyab! Sus! Nagsige kog panguling, nagsige kog panguling. Unya ka mo ka nag-iring-iring na di mo? Ay man ron. Wa ko labot ay apil-apil ko nimo oy. Oo lagi. Imong ate. Hay man ron. Ah, nindot kani. Na dito pa. Hay man ron. Na pa doon sila dito. Tao din tawhana. Karon lang kamo ang ka. Imo din ni itong kuan ni iri-iri akong anak ha. Gago ta jud ko nimo bayhana ka. Di ka gi Manila ka di. Wa kinikikwartang na na. Karon ngari ka sa tuwa. Magpakaw ka na ako, ha? Imo din ning dating putot kinda ko. Karon lang ka. Aka nimo eh. Tugod ka nag taga uyab gid. Wa pa jud ko patilaw nimo jud. O Tos, ka hawak nimo bisag hawak na lang. mahal mo ba talaga ako? Siyempre na unsa na maabot ba ko ta sa bukid kung di pa ti ka mahal. Wala ka ba ibang jowa? Baka naman pinagluloko lang ako. Ay pagtuo na story papa nimo gud gadi ka mo uyab. Dako na gud ka. Ayaw pa naman ni Papa may uyab-uyab Kana po ako. nimong imang ba ihilabtanon kay konrasyon. Ang kakubi bisag kadihot lang. Sige, at wala naman nakakikita sa atin. Tayong dalawa lang naman dito eh. Ikaw kuno una hawak, ako sunod. Para magatilaw ba gumag, ihawak ko kuno ko. Ako mo hawak ko nimo. Oh, sige. Papa, kiss ka sa akin, pero kung kiss ka. Piyong ko daan. Oo naman. Unong piyong man ko. Siyempre. Para ano, maganda yung Sige, gagawin. sige, sige. Baho kasi imong wa ka nagpras day. Kay kayo, antod mo kibaho. Antod ikaw! Antod! Akong anak isiyan nimo ni. Amot-amot putot ta ka. Putot ka na ko. Amot ni akong anak ni putot. Ayaw dagan. Gago gago. Uli mo ta ka.